Men. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kyle, mas dawak man. Agkang kantamot niyan tay kabayatan nga glutlutaw. Kayaw awat ko ngamin iti honorarium ko. Ha? Isumot lagaya ma. Nga ba da sekreto? Anya nga day ta? Jak inted amin. Ha? Kada indulin ko apara kanyak. Isumot lagaya man nakaisam ka man. Nalaing da ito ang kalmo kwarog. Wa is ito? Bili ba ka talaga kang kanang Kyle? Yahoo! Nay. Ha? Apay nga agpalpalakpak ka nga ikwarog. Ha? Ay, palpalakpakak ni Uncle Kawantay. Na. Taapay apalpalakpakam ni Uncle Mau. Ay, kuha nga Ay magan tayo kidin. Madamdama kay nga gistorya. Kwarog ta mabisin tayon. Sige, mangantayon. Taad na papanan mi ni Kumarik akwanang. Papanan nyo? Ijay ili Mapanda gumatang itinaimas asidaan ng Kyle. Ay, wan gayam. Tadi, kaya awat ko kani antim ti honorarium ko. Nagsa pakabot nga in may maray, aglako akpay kuma. Ay, intan tanay. Agpakulutak pay. Ha, agpakulot ka pay. Kunak man no agmamanicure ka laang. Ay kat ipampaminsan kun Adun sa ti kwartam ita Adamot basit Apay, nagswildo ni Kapitan. Saan la aday ta, Maray? Adapay kwartam. Pinadas kumat ako pitan ni Enteng. Ay, kasta. Tuwan, di mo ibagbagakan kwa na Ay, uwan amaray. Secret. Ay, bay amon kwarog ang mapan ijiili ni Anteng. Mapan gumatang itinaimas asidaan tayaw. Kat kung na mamapantag video kay Jay Ilay. Ay, day talang ayat imbagak. Dabay aya. Aginong tayo kada pari badong. Imbaga maya day ta. Isungarod nga imbagak. Itan. Ay, adun sa tinaidulin mo ang Kyle. Ada basit. Iso ang mapanta iji balay da pari badong. Anya iti aramidin tay Jay. Awisem, ta urayan kayo iji kalsada. Ay, sige ang Kyle. Tataba daw. Psst! Tataba daw. Saan mo ang maayaban ni Tata Badong? Ha? Kita, mamadamang aglablaba. Wen nga raw. Sapay nabuntaw, hindi lablaban na. Pinaglaban ni Nana Tuyang. Kita ang mga men, Ha? Nakabantay gayam ni Nana Tuyang kankwana. nakasagana ti pang-or. Ay, kasimot ni Tataba daw. Isuasaan mo nga ayaban. Dinusa ni Nana Tuyang, isuakasta. Nakabasol siguro manan na. Kasanaw, kat saan anagaw awed, ta nakiinom ka dagiti gagayim na. Isumat lagayam Sige, agawid ang karuda yung tanay. Adupay mo tilalabaan ni Tataba daw. Ay, uwan di na kantupay matalyaw. Ay, anyat ko na ni pari badong. Ay, nakakasi ni Tataba daw ang Kyle. Pinaglaban ni Nana Tuyang itinakaad-adaw. Pinaglabada? Kasigaraw. Ay, di mo matkatawan Takumparin may. Siya. Di nak mabalin nga ibaon-baon ni Antim nga aglaba. Talaga saan nakamaibaon? Ewan! Apay, kaya't ko matiaglaba. Ultimo agin nawa. Anya nga itibagam no ibaon na kanyanting agin na when waglaba. No saan ko na? Saan na ka mapilit? Kasta ti Uncle Kaw. Naturite kan malalaki. Nagmayatang dagita ko ko, maray. Naglalabaga danay. Kakaisuna nga adda kwartak. Adalang damagak, maray. Kasano ka ngay nga aglabakan aginnaw, no kasta mutan kapintas dagita ko kom. Ay, wan anya. Sapay pina-extensyon ang pay dagita ko kom. Ay, saan mabalin ang madadaal dagito'y akukok, Maray? Kakaisuna nagngi na tiimbayad ko ditoy. Di agree rin ani kapitan, no iso ti paginawam, kas kada paglutwam. Ay katawa mabalin Kapilitan nga iso ti aginaw, kas kada aglaba.
Kaya't na nga tama. Saan ang mabalin nga agkad-kad, Maray? No imbagak, naskan nga aramidan na. Ako na kanyan. Nay, Maray, umaydakan kulutan. Ay, nasaya at mat. Tapno makaawid tanto umatan, marikwanang. Tata Badong, kunak no aginanaka, tanalpas kamutan ang naglaba iti sa nga gabsuon. Ay, sumakduak pa iti pagdigaws ni tuyang ka. Ay na, unay mo daytan. Kaahasi kamut Nakabaso lagayam king kuha na. Ammom itan, Tata Badong. Di mon ulitin ang makabasol. Tadelikado ni nanatuyang no makaungat. Awis-awisin dakto mga mindag iti padak alalakay. Isu siguro nga may ni Kwarog, taawisan na kamat. Saan ako na mabalain? Pangurin na kun ni tuyang ka no agarami dakmanay iti saan na kayat. Isu nga ron anagawid ang ni Kwarog. Ay, mapanak man la sumakdown. Kaahasi kamat, Tata Badong. Ay matuukan ako na kwarog. Aw lan antimon. Hay, Nga raw dangkal. apay nalipatan ng santi nagawad. Amangan kit din no ginulpidan dagiti naima sa masida. Mayat ano kasta ko ma. Ay, apay nga awan pay. Mabisinak pa higit din ang kal. Orasak. Ay nasken nga agluto no agawid ta mangan tapay. Sakbay mapan ija ilay. Una, narigat ti mabisinan. Kastoy ti plano ta no sumangpat ni Antep. Di mo ibagbaga ngagpailita. Ay, talaga mo't asaan? Pay kumangay nga ibagakan kwa na. Umuna ak arumar, sumaruno ka. Santa nga giddan. Isaan, tapno saan ang makadlaw. Ayun gaya man niya. Aginuray tanto iji paradaan. Unang kal. Nalawag da dya. Nalawlawag pa ngam tisingising ti inay. Isu anasken asumangpot kuman ni Antep. Sakbay lumnat dya inay. Maray, saan nga ta ang mabutang ni Kapitan Ken ka no makita na ka? Taapay ko maamabutag? Nagbaliw mo't nga minanday talangam, idi nagpakulot ka. Kat no imbaga dyan ng kulot kanyak, api minta sa kano. Kasta ti kinunana? Wen, inulit-ulit na pa'y nga imbaga. Na, lalaing nga agulbud day jay anang kulot ken ka. Nay, apay anak ko nam tikasta, Maray. Kanaw, kaslama nga men, Kaslaan niya. pimangit ka idi nakulot day tabuok mo. Unay kamutan. Kunak man no ag kumarita. Apay ngay akas tamutan ti ibagbagam. Ibagbagak lang matipod no Ay, waswasan tanti pa nagkumarita, no kastalaang. Di ka gumurgura Maray. Agawid ak man laangan. Napanan, ay urayin nakmat Maray. Ay, kamangan nun ni Antimbaitan. Ha? Ayos, makapanta ni Jayili ang kal. Ay, ada akon. Ha? Oh my God, kwaraw. Na. Di ka agbat-batay. Na. Apay anakigtot ka akasta, kwaraw. Badang, nagkunang agpakulot ka. Kat isumat ti uso. Murayak lang nakiktutan nakakita kan kantay. Ay, kwa di mo ituloy kwarog ta siya kung timang ibaga ka ni Antep. Ah, Ay, saan mo abagay, ti kulot abuok mo, badang. Na. Kasta ti ibagam. Kat nagngina ti panang bayad ko iti da iti apa nagpakulot ka. Ay, nangina! Ha. Sayang te kwarta. Di mga rodan maibagay king ka. Ayan nga, ti ginatang mo ana imas asidaan. mabisina ka. Ay, awan nagatang ko asidaan. Ta pinagbayad ko iti manicure kan pinagpakulot ka. Yan. Ha! Ay, imbayad mo amin ti intad ko. Ay, katwanan Saan nabalit, rumor kami ko ni Kwarog. Ay, saan kayo ang makarwar? Tawan kwartam. Ti kunam Ay, Ada kwarta ni Uncle ngay duldulin na. ay, aguli makakwarog. Na- Ibagampay la ako nakti sekreto ta. Urayan nakta, inakalain ti indulin ko akwarta. Apay, ada papanan nyo ka ni Uncle Mau. Kwantay. Sus! Panyawan mo di indulin ko akwarta iji bulsak. Ay, awanin nalalak ang kal. Ay, sige, inak aglutan. Ay, badag, inalaman niya. Ay, agpudno ka. Di ka pumanaw. Ay, sas. Kasanon nga iti plano tangkal.
Kaasimot ni Tata Badong kagawan. Taapay anak ko ng dayta. Agkarkaraid man ni paraangan da. Dos-dosaan latta ni Marituyang. Kasano nga men, naglibas idirabe eh. Limag to ijay tawa da ijay kusina. Tanapan manen nakiinom. Ay, kaiso mo lagayam Di mo gaya magnaknakam. Nagtangkan mo ilata ti ulo na. Saan ang mabagbagaan? Ay, sos. Nay, agkarkaraid mo ngagpaisaw. Bambantayan ni Nana Tuyang tapno saan man ang ngaglibas. Amam, ti ko na ni Nana Tuyang kanyak kagawad. Anya dayta. Paglabaan naman ang kanaw ni Tata Badong. Ay, una yan. Nala, bayam tapno agnakaw. Kung nagluto ka, nakatugaw ka mo dito yung kusina. Ay, jak makaluto, inteng. Kita man dagiti kokok. Nagkunang amin nga agpa-cutics ka itirid. Impaatidog ko pa'y ngamen. Kakaiso na nga itaak lang anadaan iti kwarta a pagpapintas. Ita, ibagam adi ka makalutaw. Ay, ayan ni kwarog. Ay ada iji salas, agur-uray iti makan. Dadak ni tao yan tay. Ururay ti luto yaw. Ay, umay kagluto. Oh, di na kaya ti sumungbat, di na kaya ti aglutaw. Ay, pagdesisyonan nyo, no asino kada kayo ti agluto. Sika, wano iso. Isun Asino nga iti agsak daw. ni Kwarog. No kasta, sika ti aglaba. Apay paglabaan nakatrabahom da ita? Kaman manicure ko kunak nga road. Kita amnay. Tanya ko mataramidam. Ay kat agtugaw para ibaon. Ala, rogyan yon ti agtrabaho. Sakti aglutaw, sakti sumakdaw, alangan asak tumanen ti aginaw. Ay ano samka na kan? Nagpasadak la ko man. Ay agtrabaho kayo. Ay, di kay istorya dita. Kadnay, aldaway. Apay ngayon tay, sakmot amin ti agtrabahaw. Saan lang mo ta siyak ti mga na? Nagkunakan ka, asika amin. Nakatakder lang mo't nga angkel ko ditay. Apay nga reklamo kamit? Entay, umay ka man dito. Sumana, kan tumot ngamin. Ay ayaban na kanyan tay. Umay ka na. Umayon! Ay makaungungit akbanan. Taapay ko ang makaunget ka. Agasam tagtugtugaw lang ti amom. Ay, siyak ita ti para baon. Ala, ingka aglaba. Naglaing kan? Ad-adan ang makaunget ak no kasta. Tinak basta maibabaon. Nukunak asaan-saan. Takdirak day taasaw. Agriri ka. Kat italaang mat ang makatugawak akas ladon niya. Italaang mat ang makapapintasak. Taide, di nakpay pulos ikan iti pagpapintas ko. Taday tala baon ti aramidem. Aya. Ala, ingka aglaban, intay. Uwun. Ha? Jesus, agkusilap ka manan. Ay, Kapitan! Ikamot ani na nabanang iti gundaway nga aginana. Kasapulan mat tibagi, timakunang nga inana. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.